Yung mga kaigsuonan, nag-ingon ang Bible diri sa Romans 1 verse 20 hangtod sa 22. Sukad nabuhat sa Dios ang kalibutan, tin-aw kaayo nga nakita diha sa mga butang nga gibuhat sa Dios ang iyang dili makita nga mga kinaiya, nga mao ang iyang gahom nga walay katapusan ug ang iyang pagka-Dios. Busa wala na sila pangatarungan, nahibalo sila sa Dios apan wala sila magpasidungog kaniya. Ingon nga Dios o magpasalamat kaniya. Ang ila hinuong huna-huna pulos binuang ug nangitngitan ang ilang mga salabutan. Matud nila maalam sila apan mga buang-buang diay. So dili jud magmahay ang tao tungod kay ang Dios yan ang ipadayag ang tanan, ang iyang pagka-Dios. Ug bisan pa niya ang tanan, ang mga tao wala jud mo pasidungog kaniya. So wala na pangulipas pa ang tao tungod kay ang Dios wala nagtago, nagpadayag siya sa iyang pagka-Dios. So maura to, salamat sa pagpaminaw, hinaot nga atong ilhon ang Ginoo. Dili ta mo ingon nga kinsa man na ang Dios, wa galing ko kailan niya. So kinahanglan gyud ato yung susihon ang atong kaugalingon kung nakaila pa gyud ta sa Ginoo. So maura to, salamat sa pagpaminaw. God bless.